Dugang proyekto na usab ang nahuman sa Purok Lanzones, Barangay Hilltop, ubos sa liderato ni Mayor Seth Frederick Bulat Halusos nga mao ang Rehabilitation of Barangay Road. Ang proyekto nga nagkantidad sa mukhabat 3 milyones ka pesos ug ang pondo gikan sa lokal nga kagamhanan sa dapitan naglangkob sa 380 ka metros ang gitas-on, 2 metros ang gilapdon ug 0.20 metros ang gibag-on sa maong kalsada. Ang pag-ayo sa kalsada gihimo aron mapalambo ang kondisyon sa dalan ug mapaayo ang kahimtang sa transportasyon sa mga residente sa maong barangay ug sa kasigbit nga mga lugar. Ang proyekto gitutukan aron mapadali ang serbisyo ug makapahimo og mas sayon nga pagbiyahe alang sa mga mag-uuma, mga estudyante ug mga residente sa Barangay Hilltop. Si kanhi Kapitan Ramil Galleposo nagpaabot sa iyang dakong pasalamat ngadto sa kagamhanang lokal ilabi na kang Mayor Bulat Halusos sa gihatag nga proyekto sa ilang barangay. Tungod naghatag kini og kahupayan sa ilang adlaw-adlaw nga pagbiyahe tungod sa lapad na ang ilang kalsada ug nang hinaot nga daghan pang dugang nga proyekto ang ibobo sa ilang barangay. Pasalamat ako sa dugang pang mga proyekto nga gihatag gikan sa ato ang siyudad nga gipanguluhan ni Mayor Bulat Halusos og wala gid gihapon siya muhikaw sa iyang pagsalig nako bisan wala nako sa katungdanan isip na lang usa ka barangay coordinator. So mapasalamaton ako no sa among barangay nga iyang gitagaan gihapon og project bisag wala nako sa posisyon og dako kaayong kalipay sa mga among residente diri sa Barangay Hilltop nga niya ang project na abot gihapon no kay sumala sa among mga kaatbang karon nga ang iyang plataporma ang pagpalapad sa karsada pero wala pa gid siya nahimo bisag usa ka dupa. Muna nga mapasalamaton ako sa atong kagamhanan no nga panguluhan ni Mayor Bulat Halusos ug sa iyang Vice Mayor ug sa iyang pulo ka konsehal diri sa atong dakbayan sa dapitan. So salamat kaayo. Ug ako pang hulaton og basig duna pay mga dugang no nga proyekto pareha sa among barangay road mao gyud amo ang gikinahanglan sa among barangay nga mapalapdan no kay risgo kayo sa among mga sakyanan labi na sa mga motorista. Og daghang salamat. Sa iyang kabahin si Annabel Hapay, 55 anyos, residente sa nasangpit nga barangay nga nagpaabot usab sa iyang mensahe pasalamat kang Mayor Bulat Halusos sa pag-ayo o pagpalapad sa ilang kalsada tungod kay dili na sila maglisod kung adunay engkwentro nga mahinagbo atol sa ilang pagbiyahe sa maong dapit. Dakong pasalamat sa ato ang mayor kang Mayor Bulat Halusos sa iyang pagpalapad sa ato ang karsada nga karon kaluoy sa Ginoo maay naging pag-agi sa mga residente sa Barangay Hilltop. Kaniadto maglisod gid mi kaayo mo ginadako na mo kay problema ang kalisod ilabi na kung naay engkwentro maumaog gid sa amo ang kahadlok ug karon kaluoy sa Ginoo murag hayahay na ug manghinaot ko nga anaa pay dugang niini nga maabot unta dito sa ibabaw kun munay amo ang damgo dinhi sa mo ang barangay. Kini usa lamang sa mga proyekto nga naghatag og dugang katumanan sa mga maayong tinguha sa lokal nga kagamhanan ug pagpadayon sa pag-implementar sa mga dugang pangkalambuan nga maghatag og benepisyo sa katawhan sa dapitan.